Hello mga kadi, welcome back sa Vince Kitchen Diaries. Diri na sadta aron magluto-luto. Karon maghimo ta og binangkal. 1 teaspoon nga asin, 1 kilo ang harina, nya 3 tablespoon ang baking powder. Sunod 1/4 nga butter. Nya 1/2 cup ang sugar. Depende ra gid ha kung ganahan mo tamis 1 cup 1/2 akong gigamit ron. Nya butangan na to og 2 ka itlog. I-mix. Butangan og tubig. Ang pabutang sa tubig no, depende ra gid sa harina manggod na ikusog mo suyop og tubig na ay dili. Kani ako nang gibutangan 1/2 na to. 1 and 1/2 na. Then gibutangan pa ginako og 1 tablespoon nga tubig kay medyo uga pa paminaw nako. Unya butangan nato og vanilla para humot ba. Yawa na ni dili nato ilamba ibunal atong pakinison na mulumoy na diya pa na nato sliceon. Anaon ra ato ning himuog pinabaston na medyo gagmay ra ning akong kuan kat kay orderan ni sa akong anak pang snack nila. Kung baligya medyo dagko-dagko nimo patok biyan ni sa kuan baligya ang tinda-tinda na masaon na snack. Ganahan pa ganing uban nga medyo mabahaw na, mas lami kuno kung mabahaw na. Nay ubang ganahan og bahaw na ang binangkal kay mas lami kuno. Ngani ra ato ni siyang ipaligid sa sesame seeds or lunga. Sa Bisaya lunga. Ako ning gikuan gipahiran akong kamot og tubig na ipaligid sa sesame seeds ana para mo pilit ba na mas gamay ang imong pad. Mao na ni human na natag paligid-ligid ari na ta sa pagluto. Ang akong gibutang nga kaha gamay para malapaw ba. Tapos may na ipalapaw ka. May laman ni magluto na, manglutaw na sila. Ano ni, haon na ta. Paunon niya ato ang kwaon ang mga nabilin nga lunga para di mapaig. Dami ba maniko anong taon? Mao na balik-balik ang proseso hangtod mahumanog kaluto tanan. Nya mao na ni atong binangkal recipe. Ano na siya? Mao na ni pang snack ninyo. Kanang snack, kanang soft drinks, kanang kape, pait ra gid ni. Dahil lang tama na hangtod sunod di kayo dahil lang gyapon sa Vince Kitchen Diaries. Daghang salamat.